Sausa ka awit. Maayong adlaw kaninyong tanan nga mga suking tigpaminawan ning handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong kaagi. Ako si Almira. Sa di pa na ko sugdan sa pagsaysay ang akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan, Gulong ng Palad. Recorded by X Thunder Gaming. Dung, anong nahitabo ka nini mo? Anong himo man may gibiyaan? Pag-unsa naman lang ni ini pa, ngawa naman ka. Kaya, kalapin mo lang. Amo rin ipagutang luwan. Tony! Papa! Tony! Dong Jun, hi Eh. this mama. Tuwa sila ang sikawit eh. Sige hilak. Ha? Kaluoy taong mama, uy. Baday sila kung sinukad ha. Kaya akong atuan si mama. Ma, dali na ba? Mangaon na ta. Busog ko. Ma, pwede ba ma ayaw pag-ingon anak? Kung nasi may tabo ni mo, mag-unsa naman lang ni nga imong mga anak. Nagkinahanglan na taon ni mo, ma. Almira, dawatan na lang awa na si Papa. Pagpakaligon, ma, kani abi si June nga nagkinahanglan ni mo. Almira, mula ka una ko ha. Asa man ka, ma? Moador ko sa ko, amika. Mo, sorry ko. Kaya mura kong mabuang kung magsige ko pundo din his ato. Sige, ma. Kami rin may pao din si Junjun. Hain manis mama nga wa pa manggid mauli. Kapiin naman. Oh, kinsa man. Ay, salamat. Salamat kay ni ana si mama. Pero kay ko na mong nakaable. Oh, dayon sunod sa bahay, Rudy. Ma, may kuyog mo lagi kang lalaki. Recorded by X Thunder Gaming. Kinsa ning imong kuyog, ma? Si Rudy. Ako ning classmate sa high school pa ko. Rod, si Almira. Ang gwapa na kong anak. Ako na lang gihatod si mama ni Muday kay hubog na magud kayo. Pasigon sa'y mahitabo niya ba? Salamat kaya. Sige. Di na ko magdugay ha. Ang importante nga safety na si mama ni mo. Salamat kaya. Mula ka nasad ka, ma? Oo. Moadto ko sa akong mga amiga. Di day mahimo ma nga magpundo lang ka din sa ato. Aron sa'yo kung mamatay? O di ba mabuang ko din, Ma, Kinahanglan ko maglingaw-lingaw, uy. Aron dili ko mamatay nga magsigig huna-huna sa inyong amahan nga patay na. ma. Dali. So, dali, Rod. Ipaimutang ng imong mga gamit, dire. Ma? Kung saan pasabot ini? Ngano na si Utis sa iyang mga gamit? Ano siya po sa ato? Siya ang gipuli ako sa namatay niyohan. Pero... Ayaw ko niyong suwaka, ha? Nagkamkat mo sa buhi, Alna. Ay kabala ka dahi Almira. Di ta mo pasagdan. Mahal nun ta mo sama-sama tuod na kong mga anak. Putan lagi kasi Tito Rudisa. Na, siya ba naglutos ng pagkaon? Ano saan ka, ti? Kaya ganda ni Tito Rudy? Okay naman dong. Buotan naman si Kuya Rudy. Di lang ko manahandong nga maminyo usap si mama. Nindot to na, ti. Hinatay mo kong papa. Junjun. Almira, nao ko, ha? Asa da ka, ma? Maningil ko sa nangutang na kong kwarta. Si Kuya Rudy di ay, ma. Di na may kuyog. Dili lang kay. Naglain ang iyang lawas. Tuwagan ni sa among kwarto. Nagsigira tog higda. Ang imo niyang mangod, ha? Ati man na to.
Kay magsige na lang unya og duwa, di tumukaon. Ayaw ka bala ka, ma. Ako rin bahala ni Junjun. Ikaw na lang bahala sa mga lihok din sa bahay, ha? Oo, ma. Ay, salamat. Kayong manadyo kog limpyo sa bahay. O kumanasag kog kaligo. Ay, kanindot sa feeling. Uy, Kuya Rudy? Nga ni sulga din sa akong kwarto, kuya? Kuya! Kuya, ayaw ko kaksa! Pasag Kuya! nila gusto kong buhat. Kuya! Dugay ng libo. Oh, dahil. Kuya! Kuya, malalik! Ayaw ni buhatan ako, kuya! Pasag nilagod ko. Malipay lang ka sa kong buhatin mo. Tabang! Tabang na yung malugos na ako! Tabang mo! Unsa? Mauna, ma. Buot kong luguso ni Kuya Rudy. Hoy, Almira! Ayaw git pagbuhat-buhat og istorya, ha? Buotan mo inis Kuya Rudy ni mo, day! Dili na makahimo sa pagbinuan ni mo! Di na tinuod, ma. Manyak lagi mo kapuyo. Kung pa na ako patiri nga tumbangan, may nautan ng nahitabo na ako, Ron. Dili ko mo to nga makahimo anak si Rudy! Ako mauna. Nga imo pa siyang labanan kay nako. Mubiya ko din sa ato, ma. Unsa? Dili ko magpaabot nga malugusan ko si mo kapuyo. Mang mubiya ko din sa ato. Samtang wapay na utang nahitabo na ako. Biya pa sa amang dapit kay naglikay ko nga may daotang mahitabo na ako sa mga kamot sa kapuyo sa akong inahan. Sa pagkakaroon, ni ako sa Butuan City na trabaho. Dili na lang kutob o daghang salamat sa pagtagad ni akong tampo. More power sa RMN. Recorded by X Thunder Gaming. Ito mga igalag kaagi ni Almira nga taga Agusan del Sur apan anak karon sa Butuan City uban sa awit nga yang kipangayo awit nga naglahan gulong ng palad. Kaagi gibahatan na doon sa radyo ni Ricky Persuelo garing kumusta na direksyon na Basila Rakadas. Kamusta mga higalag mga suking di paminaw kinasing-kasing pagdadapit sa papara sa inyong nakalanlaing kaagi sa kinabuhi na naglibot sa saka. Recorded by X Thunder Gaming. Handumana sa ka Mayong adlaw kaninyong tanan nga mga suking tigpaminawan niining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi niining akong kaagi. Tawga lang ko sa pangan nga Adrian o sa angga nga Adi. Apan sa dili ko basugdan sa pagsaysay nga akong kaagi, palihog pagtugtog sa awit nga naguluhan. How deep is your love? RMN Drama presents Handumanan sa ka awit. Ano pala siyang kaagi karon magkaning sa kalalaki nga nagpuyo sa Talisay City, Cebu. Ang atong matatampo nagdasangan nga Adrian. Status ninyo ni Adrian, ha, Janet? Hi, ambot ening Adrian ay. Wa pa man gid ni siya manguyab na good. Wa na gid siguro siya plano. Hoy, Adrian. Unsa man? Wala ka plano sa among amiga? Ha? Huy. Kamu ba? Girls ba? Nauna sa Adrian, oh? Pay. Ano pa minaw, eh? Tara na, maligo tag-pool na. Sige. Sige na, ha? Girls? Ha? O na may kaligo ninyo, ha? Bay, ngano po man sa kabanguyab ng Janet? Dili ka ganahan niya? Ilibo ka ba eh? Mauwa ko na Janet Good. Mura ko maturpi. Sige, ikaw lang. Tingnan maunhan ka.
Guwapa naman si Janet. Ang yabi din na. Kaysa kung tanaw, ibog na pagkinan mo. Sige may padudong mo mo. Bay. Jan, pwede kong manguyab ni mo? Tinuod ka? May chance ka ko? Nga nagong wa. Ikaw ragid ka ang akong gihuwat, no? Basta ingon ti ka nga, karon gyud ayon gisugot na ti ka. Tinood? Laki! Yes! I love you, Janet. Love sad ka ti ka, Adrian. Dugay ra. Love, salamat sa libre ha. O pasensya kayo nga wa ko kalibre ni murong adlaw sa akong birthday. Saon magud. Maglisod magigok tigom. Kay igo ra gid ang ihatag nga baw ni mama kada adlaw. Love, unsa pa? Okay ra na, uy. Dili sa paghinambog. Dako ba akong allowance para baon sa school? And magtigo man sa jud ko. So, nara ko'y kwarta. Ay, kabala ka. Ikaw no, birthday ro nimo, so angay lang happy, di ba? Thank you kayo, love. Human naman tag sa atong mga lakaw. Nakasimba na ta o delivery ko ni mo kaon sa ka fast food chain. At sa taas sa amo na before di ka ihatod sa inyo kay ingon mo to si mama nga magluto siya gamay nga sudan. Oh, mao ba? O, sige. Surprise? Love? Ay, i-text na kaganina si Janet na ko, nak. Surprise ka niya. Ug maoni ay, yung mga barkada in town, perting paborot aning mga balon ganina, nga perting daghaan na. Oo, napay mga pictures ninyo ni Janet ay. Bay. Happy birthday, ha? Happy birthday. Bye. Girls, salamat kayo ninyo ha. Pero mas angay kagay magpasalamat sa imong bayon, no? Kay effort yung kayo ni siya ay, nagpakuyog ka ni siya na mo paghahapon para gaanihin na mo sa inyo ready na tanan. Ang papaborot na lang sa mga balloons, ang pagbitay sa iyong mga pictures. Kasweet yun na sa kong uyab. Uy, gwapo mong good ko. Aray. Joke ko gani. Nala, sige, pag-aon na mo. Tingalig mag-away na hinuon mo, ana, ha? Salamat, tita, ha? Nagdalang gid mi og sagbot sa inyo. Alay ka bala ka, tita. Mutabang yung panghipos, hindi kahuman. Pero karon bangaon sa tagay, tagutuman na. Unsa naman sa ning gisud og karton sa sapatos? Gift na ko nimo. Ha? Wa ba gyud ka mahuman sa imong surprise nako? Ayaw na lang gud sige pangutana. Sige na, ukba na na kung ganahan pa ka. Sige. Uy. Wow. Tulo ka t-shirt nga pulos mga branded. Ug nasa wax sa buhok. Ug napag yung medyas para sa hype beast. Hype beast yun? Ay, cute gani siya sungugon. Ay. Alip eh. Ay. Kaswerte gyud ako ni mo, love. Ay. Guwapa na. Pinangga pagid kay ko. Basta ayaw lang gyud kong pinuangi, Adrian. Tungod kay love ka, ayaw ti ka. Love, dili na mahitabo eh. Ano gutaw magbinuang po ko nimo? Love sa Kitty ka, Janet. O thank you kayo karong adlaw. Asalam ka ni Janet. Wa pa mag takes nga naabot na siya sa ila. Gikan sa eskwelahan. Tawagan na lang ako, be.
Love, asa naman ka? Nabot na ka sa inyo? Wa mood ka na may text na ko. Naapagpasabay sa kong classmate, love. Oh. Naamit din nag-inom lang good me, gamay. Unsa? Love, dili ko ganahan na ha? Pauli na, tingalig mo unsa ka diha. Love, ay lagi kag palaka. Daghan man mitinhikot. Love, paminaw ragon ako. Asa man ka, kay kuwaon di ka. May mo ba, Adrian? Ay, kugbot O yablanti ka. Kung magano yung magbuot ang akong mamagpapa na ako, ikaw na pa. So, nahibaw na ang imong mama nga, gainom-inom ka kuyog imong mga classmate, ha? Oh. Wa. Sige, tiksan ako imong mama, ha? Karon dayon, nga naa ka sabay sa imong classmate nimong lalaki, unya gainom-inom mo. Okay, batasan! Yung gisumbong nilang mama! Unsa ba? Mauni mo nakatunuan sa imong mga classmate, ha? Ang pag-inom-inom? Ay, kung ginaana, ha? Wa kay katungod! Oo, wa ko'y katungod. Wa ko'y katungod nga pagbutan ka sa kung unsa may gusto nimo, sa makalingaw nimo. Pero katungod na kung i-secure ay mo safety. Tun kay uyab ti ka. Magigbuwag ako nimo! Unsa? Unsay magibuwagan ako? Dili na ko. Di ko ganahan nga pagbutan ko sa akong mga lihok, Adrian. Mao nga musugot ka man o sa dili, makigbuwag na ko nimo. I'm sorry. Janet. Sige. Wa ko'y mahimo kung mao na imong desisyon. Pero, tugote ko nga ihatod ikas inyo. Aron pagsiguro nga safe kang mauli sa inyo. Unsa bay? Nagbuwag boss Janet? O lagi bay. Ano good? Dili mo siya ganahan nga pagbutan siya siyang mga lihok. Oh. Spoiled ba sa kuna si Janet bay? Hinatagan biya na siyang mga ginikanan kung sa iyang gusto. Abi ni mo bay. Naglaong bay ako nga usan ni mga adlaw. Mubalik na siya nako. Bata pa mga si Janet pa Dili ko gusto nga i-judge siya karon. Kaya tingalig na sayop lang gid ko. Ug nasayop lang sad siya sa pagsubay sa saktong dan para niya. Pero ambot bitaw bay. Murag naay kuyog kulba akong gibati lang bay. Karon nga wa na gid siya makaako sa pag-text nako. Ubisan sa chat lang. Oo ba? Ano ba Nga naman. Ga, in relationship status mo lagi ni si Janet sa Facebook Tanaw ako? Nagi pa nga kung kinsa iyang ka-relationship sa Facebook. Dali as kung dyan nagkapuli ni mo. Kabiha. Huwag mo nag-consider ang 3-month rule? Boy. I know your eyes in the morning sun. I feel you touch me in the pouring rain. And the moment that you wander far from me, I wanna be. Sakit baya pagkahibaw na ko nga na siya lain. Pero wa gyapon ko mawagtangan og paglaom sa among tulo ka tuig nga gisaw ang kalipay o kasakit. Hangtod karon, nilaom gyapon ko nga puhon, mubalik na siya nako. Sa pagkakaron, gifocus una nako ang akong kaugalingon sa pagdoon. Samtang nagpaabot ko nga kanus-a siya mubalik nako. Dinhin na lang kutob ug daghang salamat sa pagtagad ning akong kampo. More power sa RMN.